igsoon na tumabulanon sa tibuok kalibutan. Aniya kita karon sa Bohol Cultural Center diin ginahimo ang orientation activity sa atong mga CPG scholars and subsidy grantees. Unay gusto may tapos sa atong governor, no? Kaya mensahe pa lang niya sa governor message. I want to be a listening governor. Please treasure this gift. Gasa na nga gikan sa inyong lalawigan. These funds come from your province. It comes from your countrymen. From your fellow province mates who believe in you. Gusto makatabang ninyong human sa pag-eskwela so that you can have a brighter future. Human sa orientation, diha-diha misunod ang launching o MOA signing sa gipahigayon nga tree growing program sa atong gobernador. Uban sa atong gobernador Arthur Yap nga himpirma sa maong MOA, mao sila Vice Governor Rene Relampagos, 1st District Congressman Edgar Chato, SP Committee Chair for Education Franz Jelaine Garcia, 1st District SP Member Aldner Damalario, DNR 7 Provincial Environment and Natural Resources Officer Charlie Fabre, Provincial Fishery Officer Candido Samihon, ug DepEd City Division Focal Person Joseph Barreto. A tree has roots in the soil, yet reaches to the sky. It tells us that in order to aspire, we need to be grounded, and that no matter how high we go, it is from our roots that we draw sustenance. Father Vic Uy in Holy Name University reminded us all that there are three things you can leave behind as you leave the world. He says, 1, you either leave a child. 2, there are 3 things you can do. Leave a child, write a book, or plant a tree. In ni Father Vic, not everybody can have a child. Not everybody can write a book. But everybody can plant a tree. O karon makikinabita og pilang mga scholars o grantees kabahin ni ining programang panggobyerno. Kanang naman to kana ihatag nga information about sa mga nga kanang test mi ana nga usa ka kanang scholarship, and dito na ilang gi-announce ug asa dapita mi which is dahil na siya sa Baiso, and tungod ato nakadunggo sa Baiso, and dito kay take of exam, and para na what mi og mga pila ka semana sa result, and nakadawat og text nga ato na dawat na rito ko isip ko sa scholar sa CPG. Nag-exam ko sa Hagna Central Elementary School. Then, after a month, I was texted na dipasar ko. Sa pila daw, financially, jud labod na kay kung course nga kung i-take is it requires ka ng much money bitaw kay dako-dako jud ang bayaran, so financially jud ko natabangan ni. Nakatabang din ako sa akong pag-eskwela, ilaban na sa akong allowance o sa akong tuition. Kay bisan mahal ang tuition sa among school, but kaya ra po namo kay tungod sa CPG scholarship. With the CPG scholarship program, dakong kalipay na ako nga napil ko sa ng programa tungod kay dako ang nakatabang dinis sa akong pag-eskwela, and without them I can no longer face with my co-scholars here in front of us. Ako makasod nila iladyong gihinahuna ang kanang paglaom sa mga kabaton-una para maka-eskwela jud dili lang kay pang-gobyerno ang ginahuna, ilabi na sa mga estudyante nga mga kabataan na nag-standby ra, pero napudayon na huna nga ilang tabangan para makabot nila ang dreams sa It is an honor for me because basta ako sa natabangan sa CPG program, and I will make my best, I will try my best na makapursu ko sa akong pangandoy sa kinabuhi alang sa kalambuan sa atong komunidad o gilabi na sa akong maigsuon. Super blessed jud kayo ko niya. Nagpasalamat jud ko sa atong gobyerno diri sa Bohol nga naapil ko sa chosen few.
Maayo siya nga programa kay labi na katong balita nga nasunod to ang Pasong Forest. So makadunga po siya hatag og oxygen nato para ma-less pud ang global warming sa atong kalibutan. Sa katapusan, nag-auhag ang atong halangdong gobernador sa tanan. Leave something behind, plant a tree. Because this will benefit not only us today, it will benefit Bohol later on and the world in general.